Hi guys, welcome back sa ating channel. Welcome back mga kasuid. So karon makita ni mo mao ni ito sa planetang Mars. Mao di ay ni ang itsura sa planetang Mars mga kasuid. Ini mo may bala no. Grabe ang planetang Mars. Mao na ang Earth. Mao na ang kalibutan sa Earth. Mao ni karon na ako sa Mars. Grabe gyud ang Earth to. Mura pud siya kung tanahon na to diri mga kasuid. Kung tanahon na to diri mo ang Earth mura gyud pud siya bituon. So sa una katong napag ko sa Earth, kung tanaw ko sa planeta nga Venus, planeta nga Jupiter, yung nana siya ka dagko, yung nana siya kakayag. Oh, ya karon kinamong ko sa namang kuaning kuan, namang ko sa planetang Mars. Morning planetang Mars, so, mga sagbot diri daw mga patay ni mga sagbot. Ano yung sa planetang Mars? Mao gyapon ni ang buwan nga to makita sa kung naata sa Earth. Mao ni ang bulan nga makita nato sa Earth. So itong padula na. Oh. Grabe gid. Mao ni ang buwan. Yan ay kapadulong nga mga astronaut. Ay kana kapadulong nga astronaut. Ato nang pabuto ng astronaut. Oh grabe. Mga robot na sila mga kasuid. Pareha sila na ako ga-explore sa diri sa kawanangan diri sa kuan. Ako day ang usa sa gipadala sa taga Mars. Nga moari ko sa kalibutan sa Mars, gikan jud ko sa Earth. Grabe ka mga bato-batoon pa diri, kulang pa ni og mga soil, mga tahi sa baka. Atong ikuan diri, inalantag nga patambok sa yuta okay. Makita ninyo ang mga sagbot yun na nilang mabuhi. Grabe gid kalapok ra. Oh, malakayo daw buwa ka istanan. Tungod ni sa idibilo pa namo ni kung naay mo ipadala sa Mars, ipadala diri sa Mars nga gikan sa Earth. So magtabanganay mi diri, maghimo mi building. Yan sa pagkaron balas pa ni ang atong nakita mga suwid. Ay balas. Ini ang planetang Mars. Mao ni ang mga bulak diri sa Mars mga suwid. Dulo na. Medyo ngit-ngit diri dapita sa planetang Mars kay ngano. Wala pa man ni kuryente gud. Nahalang pataog. Daghang mga kuryente. So nice kay mga flowers diri mga suwid. Mao ni ang bulak ay makita diri sa Mars. Grabe nice kayo. So kamay dyan nalay kulang ani. Yung mga flowers makita na to diri sa Mars. Ay sagbo to. Diri nakatugdon sa Mars. Hugaw pa kay mga Mars ron, ang Mars ron. Ay naapay mo ang mga sagbo to. So mga kasuid, haris ako kay ano maghimo kami diri sa Mars ug kuan. Kung kita ko pagkaon, maglugaw pa ko diri. See you in my next vlog.